Usa ka bul-anon ang milangkat sa labing unang titulo nga Great Man of the Universe Philippines 2022 nga gipahigayon dito sa kauluhan. Siya mao ang 19 anyos nga si Joshua Marapaw Lilhagen nga taga Calape, Bohol. Iyang gipildi ang 39 kalain pang mga kandidato sa maong indigay. Siya usab ang midaog nga Darling of the Press samtang ang video nga nagpakita sa mga hiya sa probinsya sa Bohol ang gideklarar nga Best in Tourism and Culture Video. Mato ni Joshua, ang pag-apil niya sa Great Man of the Universe Philippines Contest mao ang iyang smartest decision nga nahimo. Unsa kaha ang iyang gibati dihang siya na ang gideklarar nga mananaog ug unsa usab ang iyang mensahe ngadto sa mga batan-on nga adunay pangandoy. After winning the title, I was in awe. I don't know, it's an indescribable feeling. Like, I was trying so hard not to cry up there on stage. Anything is possible if you put your mind to it, and if you really try, and if you really put your heart and your soul into it, blood, sweat, and tears, anything can be achieved.